Once again, good morning. Usa ka maayo gyud nga buntag kay sada kayo iligid-ligid pa gidunta kay tugnaw ang palibot. Pero natay angay nga pagahimuon para sa atong pag-response diha sa atong tagsa-tagsa katawag. So in line sa atong message karon nga kinahanglan kita maningkamot para kita makahawas sa atong mga tanang kalisdanan. Ang kapobrehon o kawadon mao ni ang nagdasig sa tao o kanato nga maningkamot aron mahawas kita nini. So kung walang mga kalisdanan, kapitos, problema, sakit, dili ta magdot-dot diha sa atong kiniang pag-alagad sa Ginoo. So tingali mo ni ang gibati ni San Pablo nga sa iyang pagka-apostoles na iyang gihambin-hambin nga mga sakit. Kay tungod dili siya makapagarbo sa iyang kaugalingon kung dili pinagi sa Ginoo o pinagi niya na nausab padayon ng iyang way paglurang kini ang gugma sa Dios. Nag-ilustrar kini og pagbudlay, paghago og paglahutay. Diya sa atong pag-alagad sa Ginoo, kasagaran sa mga nag-alagad kanang mailang bitaw sa primero, kanang kusog mo pasikat ba nga epektibo gini nga tao kay kugihan apan sa lahutay di makahimo. So sa atong pag kinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, dili lang taigo maayo mo start but to the end gayud. So muna nga kinahanglan gidato ang kining paglahutay. Sa samang paagi, kung kita anaa diha sa kakalangon sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi, mausab unta ang atong pagabuhaton. Ang pagpaningkamot o pagpaninguha maunta ang atong pagabuhaton para makabaton kita og igo nga paghupot sa mga langitnong mga butang. Usaw man pagpakita nato niini nga kita kapos sa espirituhanong mga butang. Ug unsa may atong kinahanglan para kita mahimong enough ang atong nahuptan nga kaalam sa Dios o mga pulong sa Dios. So lain mao gid ang pulong sa Dios. Para kita mahimong equip diha sa atong pag-alagad sa Ginoo, pulong sa Dios ang atong ikinahanglan. Ug unsa man nato nga mahimutang attractive sa pulong sa Dios. Nga natay kahingawa ba? Natay kauhaw sa pagpaminaw sa iyang pulong. Nga dili ta maka-afford nga mulabay ang adlaw nga dili ta makabati sa pulong sa Dios. How to motivate ourselves? Nayuban nga mudasig nato nga padayon or mo appreciate sa atong mga ipangbuhat o mausap kini ang usahay makapadasig nato. Apan kung wala ay mudasig nato, kinsa may mudasig sa atong kaugalingon. So ang mudasig sa atong kaugalingon kita ra gyud. Live the word of God. Puy-an nato ang pulong sa Dios para kita mulahutay. Kay wa gilain. Wa masad ta naginusara. Uban man na kanato ang Ginoo. So di nato hunahon nga sa ato rang pagpaningkamot
ato giubanon ang Ginoo diha sa atong pakigbugno sa atong kalibutanong puwersa nga kanunay naguyod nato para kita maluya diha sa atong paglawig diha sa Ginoo. Diha sa atong ibasa sa unang sa first reading kung unsa ka importante ang pulong sa Dios. Kung unsa ka gamhanan ang pulong sa Dios. So, kanunay na nato ning mabalik-balik pagpakabati apan kinahanglan gid atong balik-balikon. Tungod kay pinagis atong pagbalik-balik dinhi. Ato na ning memorize og ingon sa atong mabutang sa atong hunahunag kasing-kasing kanunay ug mapahinumduman kita kanunay unsa kagamhanan ang pulong sa Dios. Hebrew 4 o Hebrehanon 4:12 kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kini kay sa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. So ingani ka ngilngig ang pulong sa Dios. Pero lagi kung unsa kang ngilngig ang pulong sa Dios mo sa lang atong pagpagahi sa atong kasing-kasing. Mo na pero tungod sa iyang kahait niini mudulot kini pero mo last pa ni og pila ka buwan, tuig, hayha manutlan kung kita dili gyud may stir up diha sa pulong sa Dios. So nara gid sa ato nara sa atong pagdawat sa pulong ang effectiveness sa pulong sa Dios. Ang atong pagcondition diha kaniya, atong pagpuyo diha sa iyang pulong. So bisag unsaon nato og memorize, bisag unsaon nato og meditate, kung wala nato og yatiman nato kasing-kasing, then mahimong kini ang kalasbas sa panahon. Sayang ang panahon. Nga kung ato palang seryoso ang pulong sa Dios, dako ang tagkahimuan sa atong kinabuhi. Ang tanang butang nagsumikad sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Yan ang gisaad sa Ginoo. Unaha ko ninyo. Ug ang tanang mga butang, iyang igadugang kanato. Diya sa atong ibanghilyo. So, naghisgot kini sa tulo ka bahin ang mission ni Ginoong Kristo. Kini ang spiritual sickness o kining healing and redemption. So, ato makita ng spiritual sickness or kining Jesus mission diya sa verse 17. Nga miyanhe siya aron, miyanhe siya alang sa mga masakiton, dili sa mga maing lawas. Miyanhe siya sa mga makasasala, dili sa mga matarong munyang mission. O kining spiritual sickness. So, kung malnourished gani ang tao, prone siya sa sakit. Kung atong lawas ba malnourished, kulang sa pagkaon nga sustansya, prone sa sickness and diseases. Mausab ni ang atong kinabuhi. Kung kulang ta sa kaon sa pulong sa Dios, prone pud ta sa sickness and diseases. Unsa man ning sickness and diseases? So duha ka klase nga sakit. Sakit sa lawas, physical nga lawas, ug usab diha sa espirituhanon. Unsa man ang espirituhanon nga sakit? Kanang espirituhanon nga sakit kanang dili kadutlan. Dili ka dili dutlan sa pulong sa Dios. Mulabay ra sa pikas na lunggan. Muna den luya, dili ka nagsimba. Bisag na Bible study, dili ka apil. Bisag silingan ra nag Bible study, dili mo apil. Tungod kay naay spiritual sickness. So muna ang mga signs kining gitawag og spiritual sickness. So asa man ta?
magpaayo nining gitawag og spiritual nga sakit. Asa man ta mangitag spiritual healing. So una sa tanan, dinhi nga dapit diha sa atong mga leader. Ug diha usab sa atong pagpaminaw sa pulong, diha sa atong pagmeditate sa pulong, diha sa atong mga debosyon, diha ta makabaton og spiritual healing. Diha sa atong pagpamalandong, labi na natay bation ba? Naman ko'y vitamins. Nag-inom ko vitamins. Ako exercise ko. May akong kaon. Nganong naman ko'y sakit. So na mga butang dili na to ma-explain. Nganong naman tayo sakit ngayon sakto man ang atong nutrition nga gi-intake. Kana nga mga sitwasyon usa ka na ka-sign nga nagkinahanglan ka sa espirituhanon nga nourishment. So mao ang pagkaon sa pulong sa Dios. Pag-meditate sa iyang pulong. Usa na to pagbalansi ang physical nato nga kahimtang diya sa espirituhanong kahimtang. So unsay paagi sa atong pag-atiman sa atong lawas, mausab unta ang atong paagi sa pag-atiman sa atong espiritu, sa atong kalag. So kung atong ipakaon atong lawas, katulo sa isa kadlaw, plus isna kaduha, ato sa duntang parihaso ng atong kiniang espiritu para mahimong balansi ang atong pagkinabuhi, body, soul, and spirit. So, unsaon man nato nga mahimo kitang o mahimo maparihas nato, maikwal nato ang atong pag-atiman diha sa atong lawas og espiritu. So, simple ra istoryahon, simple ra sabton. Recognize that we are spiritually poverty. Atong ilhon nga kita pobre diha sa espirituhanon nga aspito. Unsay buti pasabot nining pobre sa espirituhanong kining aspito. So sama sa tao bitaw nga pobre, way nahot, nag-apas kanunay sa pang-adlaw-adlaw nga pagkaon, magproblema unsay dungagon pagkaugma kung naigidungag karong adlaw. Ang iyang buhaton bisan unsa nga klase nga trabaho iyang sudlan, magamay og sweldo, madakog sweldo, basta nalay trabaho, iya nang sudlan nga trabaho. Mao sa unta nga na ang atong pagabuhaton diha sa atong espirituhanon nga kakulangon. Kada bitong walay bugas, ulan-ulan pa gyud. Bisag ulan-ulan mo trabaho para makapalit og bugas. Diya sa atong pag-atiman sa atong kalag, usahay taligsik lang, dili ta makasimba kay taligsik, mabasa. Daghan ta kay mga rason. Tungod kay tingali, adunahan na ta sa mga pulong sa Dios, adunahan na ta sa espirituhanon. Apan ang pagkabadunahan sa espirituhanong butang, dili na siya kaning masatisfy. Para sa bitaw sa tao, ang tao sa kung natun-an sa arapan o economics, ang may kinaiya sa tao. Ang kinaiya kuno sa tao kini ang walay katapusang pangangailangan. Ang tao kuno dili mas kontento. Kung tao pobre, maningkamot para madato. Kung dato na, wala po na siya naningkamot ka mapobre. Kung dili maningkamot nga mo samot pagig kadato. Ang tao, walay satisfaction.
Ing ana usab unta ang atong pagkinabuhi diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Nga kung naa na ta, natay mga na store nga mga pulong sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, dili ta muundang hangtod nga mubalik ang Ginoo. Padayon ang atong pag-uswag, padayon ang atong kiniang pagtuon, pagpaminaw, bisan balik-balik. Kay bisan balik-balik ang pulong sa Dios, lahi-lahi ang pagpaambit niini. Adunay kiniang level, adunay ladder sa atong pagtubo nga sa pagtubong Kristohanon. Tingali, balik-balik ang atong ibasa nga pulong sa Dios pero lain-lain ang pagpaambit niini. So ingana ang pag-uswag sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So again, importante kayo kining gitawag o balik ko na ko kining pobre sa espirituhanong mga butang. Kay unsa may gisulti diya sa Sermon of the Mount diya sa Matthew 5. Matthew 5 verse 3. Bulahan ang one nga translation, happy or bulahan are those who know that they are spiritually poor. The kingdom of heaven belongs to Him. Kay nga naman, kay kung kita pobre diya sa pulong sa Dios, bisan ug ulan, musimba kita. Mabunog ang ulan, hinay ang ulan, ug walay ulan, musimba kita. Kung kita kapos diha sa espirituhanong mga butang. Bisan diya sa panagtigom, madikon man kaya mag-appreciate, maliman man ang mag-appreciate, mapari man, mutambong kita, kay kita gutom diha sa pulong sa Dios. So, dili sad ko makaingon nga, walay kwenta na ang atong pag-abtik sa iglesia, sa simbahan. Unya, dili ka mo makatambong sa atong panagtigom. Bisan sa Merkules, makakabisin pa yun. So di po going ko makaingon nga useless, pero napay kakulangon. Kitang tanan mangyud na ay kakulangon. So, na mga higayon nga busy, pero sa gingon sa kalibutan nga pag-ayaw, may dahilan. Daghang kay tag mga rason. Pero kung gusto na to, maraming paraan. So, ingana ra ang atong kinabuhi. So, kita, may mga usahay tabo, hanay ba sa atong mga justification ba? Pero ang Ginoo na baludaan kung unsa ang imog yung intensyon. So, justification, pag-justify nga makaturunganon ang imong gibuhat, ganang naay validity ang imong rason. Pero di ato tubangan sa Dios na hibalo siya kung unsa gayod ang hinungdan nganong dili ta makapalta ta sa atong mga kinahanglan nga pagahimuon isip mga katawhan sa Dios. So sa katapusan, akong balikon nga the best way nga atong mahimo kitang epektibo nga mga Kristohanon o produktibo nga mga Kristohanon o Kristohanon nga kanunay nga nag-uswag atong i-recognize nga kita pobre diha sa espirituhanong mga butang. Maong Ebanghelyo o gihangyo ang tanan sa pagpanindog.